Maayong gabi mga kabaro, no? Kinain. Kita kinain. Uy, hala main. Main, isunod. Kita. Kinain. Stali diri. Full. Sabi. Sunod tali diri. Yang musuh begini. Main, maliksan main. Kita. Sabi, minsan sa main be. Musunod lagi si mo. Lagi kan. Saya kirain. Uy. Ya. Dia tak kinain na. Dili. Mga kabaro, no, namin sa Lots for List mga kabaro, no. Nya nang grocery si Mrs. karon gidala na mas kinain mga kabaro dito sa Yan, kinain. Psst. Kinain. Hey. Lipay kasi mga kabaro, no? Kaya nakagawas. Hey, kinain. Ayaw dito. Kinain mga sakyanan. Dihara ka. Ay, itsura sa lahat mga kabaro. Lots for List mga kabaro. Takinin. Look. Stay. Three. Tidak. Sunod. Tara. Kinain. Hips. Cute doon si Kinain. Si Pangitil. Hey, Kinain. No, Kinain. Ayaw sundi. Ano yung mga kabaro? Lots for List mga kabaro. Gapo yung lots. Dali. Kinain. Oops. Palit tigpan. Okay. Yalang kinain. Yalang. Pili ani. Pila ni? 16? Isa daw. Hey. No. Iban. No. Kinain. Oo. Nakinain. Oh.
Na kabaro. Ipitan ako sa paan mga kabaro no. Good boy. Kinain. Good boy, Kinain. Good boy. Ganahan siya nga paan mga kabaro no. Katong espesyal nila nga tag 16. Ay, dali. Kinain. Ganahan din siya. Allah. Mas ganahan siya sa paan mga kabaro. Daw mga kabaro, special siya nga paan. Okay na. May may cheese. Dali, dali. Ta. Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali. Good boy. Dali. Oh. Dito, dito. Ikaw. Oh. Hey. Good boy. Kabaro. Yan kaon. Busog na? Kinain oh. Kasi oh. Pero di basa? Busog na ka? Ganahan kasi mga kabaro, katamis man. Ta, ito tagtubig. Klik! Inay! Klik! Tadi. Uy. Ayo itu kena naik naik itu. Tadi. Tadi ta. Hey. Hey, Kinain. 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 Kinain? Oh. Hi baby, di siya mama. Dili. Hi, hello baby. Ha? Bisaya. Nakuha na na siya. Ay, bilang niya. Bisaya na? Oh. May nangipil. Agad-agad. Kailan nakabulan? 2 months? 2 months? Oh. Pero marag-tikit siya. Oh, wala kayo dog, ma'am? Oo. Puhon. Gamay pa man. Kaya sila ka nakapit. Ay. Lalaki na? Laki. Hala, 2 months siya. Natakas mga papi. Anak, magagmay oh. Mag 2 months food. Dili, murag sutok. 9. Months pa lang gani, no? Murag si Buwi. 2 years na to. Nagamay sa iya. Yan na, gamay. Oh, wala pa dito na hilabtan.
Papanay labdan. Sige, Pi. Virgin pa kayo. Dili man ko gusto. Mangita ko lagi ko ako. Picture. Sige. Nakuha na ka, Be. Masok ko, masainog sa kuha. No. Kasabot tayo siya. Oh, kasabot. Oh. Right kini ma'am kay malibang siya, mamukaw. Sa kwarto man naman niya ginapatulog. Mamukaw. Mangihi, mamukaw. Ay, masuko siya yung ako ano. Oo, masok ko. Nasa yung pangalan ay Kinay, no? Tag. Dili na lagi, dili na. Dili na. Dili na. Imo lagi ng amo. Dili lagi ka ng kwaon. Dili na yung kaon. Ano nga, dili ko. Lipot-lipot siya kay kuan do kaon. Dili lagi ka ng kwaon. Kinay. Babay na, babay na. Ano? Kinay. Hey. Babay na, babay na. Oh. Pero. Ay, ako anak ka, Be. Sige Kinay. Ta. Babay na nila ako. Suka gitu eh. Suka ka ba? Oh, baru. Ano rin? Suka eh. Hoy! No. Dali ah. Dali kinay. Ikuha dito kinay. Dali. Ay. Dira. Dali, kita kata. Kinay ko nay kalaban. Nay kalaban. Ayo una oh. Nay kalaban. Dako nga ero oh. Dili ah. Agi. Nay kalaban. Dili ah. Nay kalaban. Dili ta. May kalaban ginain. Lagi diod biya, may kalaban. Dili ta. Kay naidako dito nga iro. Oops. Diyan na kinain. Kaya kalaban dito kinain. Pwede dito. Hey. Diputan mo daw. Karton ya boy. Kalaban itu kinain kita dito kaya naik dako to. Okay. Saan? No, kinain. No. Ayaw ah. Halo nih, bos. Ha? Halo nih. Abatuhon ra boss, Bisaya ra na boss. Bisaya. Bisaya ni. Butan lang. Asa man ka? Malibang ko rin ko. Ini tagbot. Ay, dili ang daga, no? Oh, di daga na boss. Ang banday mo daga no? Dili anot. Yana na mo nang kuan, yana na mo nag biyahe. Sige na ni biyahe sa Cotabato ni.
Dito rin sa kin. Dili, sakinan. Kinain. Saya tadi. Dili na ta, sali. Ay. No, no. No, kinain. No. Yang pan mga kabaro yang gitiwas. May kinain. Dali. Ito. Balik ka dito, dali. Kinain. Kinain. Dili na mo to, daray mo oh. Hoy. Sinta aga. Dili na mo ha. Daray mo diri sa gilid oh. Oops. Hey kinain. Dali. Dito ta kinain. Hoy. Dito. Kinain. Dali. Go. Eh. Kinain na. Dali. Tagay ko. Tagilan ang day hotdog. 5. Ang duha? Ang isa lang. O duha te. Baliduhin na. So, sila pa yun. Stick lang ko. Kinain. Init ito dili. Hello. Kuya. Hey. Hey. Dali. Kaog hotdog si Kinain. Oh, saan nahagbong? Tura oh. Oh, nahagbong oh. Tura. Tura oh. Hoy. Tura ba? Tak tiwas sa nara oh, nahagbong. Dali. Dali. Nakakaw na hotdog si Kinain. Kinain. Ha! Kondisyon. Nakakaw hotdog. Dago siya nakakaw hotdog din. Nakaw na dyan pa. Nakaw na hotdog. Kaya lagi. Kondisyon. Kondisyon na kayo mo. Ano niyo? Wala, okay ko na ito ikatag di mo. Kapanilap mo mga nika. Kaya lagi. Nakaw na hotdog ba? Yan pa may panurot. Yan eh.
Oh, tag-size na nga pan. Maskin. Kaya mag-iinay nay. Nabusog na nga naman nay. Sila. Yeah. Pinabusog na lagi siya. Busog na gani. Patawanan kayo man, ganato yung mag-asawa tayo ganina. Pag-ingon og naghay ang asawa, okay ra siya, dool siya, gigapanggan. So sa ingon man nga, dalon, pagmuton, pag-insakto. Dadon di gabi, anak. Yung pagbuto, pag-insakto. Dili siya gusto. Siya gusto nga, hindi siya magpadala. Gusto hagpan? Di ko. Kaon ako ang gusto. Takinain, dala-dala. Ay, nanay nakailas siya ha. Baro, bago ni siya. Bago siya name mo. Kinain. Naganahan siya hotdog. Hotdog nga. Turo-turo ba? Kung palit og gatdo, ganahan di siya gatdo, ganahan di ka gatdo. Nahan kayo siya. Itong linggin. Katulang linggin. Lingin? Oo, palitan ako Pure ulit. food siguro. Ha? Pure foods. Pure foods. Ngarahan kayo siya. Pag mong helmet mine. Ay, yung helmet eh. Asa man ta mga on? Ikaw sa kong BBB? Ay lang yun. Sa man. Pwede po, baby. Yung mga friendly daw, yung mga animal. Yung restaurant. Yeah, kinay noy. Kasulod na. Busog gina siya. Na siya. Gana di mo malingki man oy. Bali mo. Palitupan? Pero di ba tayo kasi dahil? Ha? Tugma ba? Ha? Tugma sa morning. Ha? Inay. Let's go. Kita tadi main. Let's go! Natapulan na. Ay, dili lang sa teng. Hello. Hi. Busog. Muna na di siya ganahan mo sa kaiban. Kaya maglaag-laag man, oo. Mag-ingay na eh. Tayo sa? Ano po? Tayo na po tag-gabi eh. Try na po tag-gabi. Ano yun? Ay, tama. Ito lang sige cordon line. Para mga gawin sige na eh. Uy. Ay, nangyaw eh. Ay, lapok. Ay. Uy. May gabi. Lapok.
Pangamay, do sini panga. Oh. No, kada kuha na. Dako ka ng dalan, oy. Hey, Kinain! Kumusta, Kinain? Hey! Panga. Ay, balik lagi bos. Oo. Namay panga? Ay, pangaro. Sige. Saan ni? Oh. Isa po daan ni. Og suriso. Suriso loy, isa loy. Hey, Kinain. May green sa good main. Eh, ato bang sa Kinain? Okay. Sit down. Sit down, sit down. Tubig, tubig. Oo. Bugnaw? Ehem. Bugnaw. Bugnaw di ay. Ehem. Oh. Bugnaw? Ah. Kinain. Hey. Nagisit off. Oh, bugnaw. Bugnaw na ini. Minta tagi bugnaw bi. Nama lagi dito day. Okay na. Okay, dili bugnaw. Good boy. Good boy, Kinain. Pagutan ba yung gidak ko kanina? Okay. Pag-iudal ko siya. Pag-iudal ko lagi. Nadri. Kada, Ah. video. Pag-iudal ako ka na. Pag-iudal ako ka na. Bisubag Kinain. Uy. Isa tayo. Lastang isuga. Wala siya gumukuhan lagi. Wala siya. Apa sih namanya? Sana. Gahan sila kuya. Ah. I-apply. Bilis. Kinain. Hello, Kinain. Suga gini lagi. Burul ya. Yang lagi ndog kumain ya kung gilibot liputan. Ya gilibot liputan. Anak ko sa ikot ko no. Alam makaila gid siya ka amo ba. Gali di. Pilingan siya nga. Yang kaon. Aku anak ka biya pag aku anak ah. Sugal gid Kinain lagi. Sugal ayo eh. Sugal yung Bisaya ni mga kabaro no pero ayan pangalan Kinain ya karon. Nakamahal ni sa mua ni. Wala mga kabaro ang rustic corner dito tani pero grabing lapok mga kabaro. Lapok yung dalan. Nya. Nya mga kabaro no. Sa plastic corner side lang ni. Rustic corner side lang mi kay di lapok. Lapok ng gayo. Kinain. Ang hingo ko. Nang Ang hingo ko. ala. Very good. Apa yang init?
Ngawag eh, okay na yung naglawa. Pinihapon minimisis mga kabaro. Ano? Natulog mo ganina main. Kamo? Kami ginay, gawin pero ko na mo eh. Ha? Kaya mo ta kanina, luga gini matulog ni, kaya patin tulugan ni ganina. Ay, bato, this moment, kailangan din na siya. Matulog yan po din siya sa tugnaw. Sa kama mong gawa. Alangan. Sa gawan, wala siya naghihi. Wala eh. Kayo. Yung gawas mo siya. Ah. Kaya mo na siya, kinain. Dili lang sa kakang balik na tayo ko. Ang maliw kilat lagi, mutian. Maunan ako kay ako iro dito ah. Na nga pong iroan di gabi naguntag kaunon. Hindi lang naguntag daw niya. Bilang daw niya dito kaon. Ano siya, kanang hydrate man to. Kini itlog akong ibili na ni. Nagpatag itlog. Ano, sa kanusina lang kayo na ako 3 palito. Kuan siya. Itlog binna ni boiled egg tulo. Oh, imo. Nya mga kabaro no. To, tulo-tulo mong gawa. Oh, tulo may. Boiled egg ang ibilin siya ha. Ikaw mag-boiled ang food ka. Oh, boiled egg lumog ko. Sige. Sige na eh. Boiled lang po. Unang kabuk ako. Ay, kuwan. Ako lang isang ito. Ipa-lower di mo ko iba. Gwapo na nung i-lower no. Pero sakyan siya ko, dili mo sangko. Ha? Dili? Okay siya ba, lowered? Kung saan siya nga motor? Ay, gwapo na, kaya nga naman kusog na siya mudagan. Kaya giisa naman ang Suzuki, Kawasaki, Yamaha. Giusa. Ano guys, kay go? Suzuki, Kawasaki, Yamaha, giusa. Pila ni katuig si mo ko eh? Upat? Wala na eh. Bawi na kayo eh. Pila rin monthly ni sa una? 1 Bawi na kayo eh. 1.7. Nga ni biya kakirudong mo eh. Gani. Bawi na kayo. Sinsuwi lang yun. Namin misis dali mga kabaro. No? Nagpasog ba mi o napasog ba mi o isda o manok o chorizo. Basta friendly. Kuwan. Oh, friendly lang sa mga hero mga kabaro, no? Kaya hindi yan pwede niskina na mo isulod sa mga high-end kay bawal. Di man. Sa pagiging mo ng isa diya. Napalubo na. Ngil-kill siya, ngil-kill. Ngil-kill. Hindi katulugo na ni. Sa iyo na ni. Katulugo na. Dilo. Mas. Dili na nataputol man, kataas na makita, Ah, sige. 33. Yan mga kabaro, no? Dagang salamat sa pagkuyog. Salamat. See you next vlog. Chris.